Maayong buntag kaninyong tanan. Unang adlaw sa Semana Santa, adlaw ng gahin alang sa madaugon nga pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Domingo sa Lokay, mao ni ang unang adlaw sa pagsulod nato sa labing balaang panahon sa tuig, ang pagpangandam sa pagpasakit ug pagkamatay sa tuang Ginoo. Ang pasyon ni Jesucristo nga atong gibasa karon kinudlo sa pasyon sa Ebanghelyo ni San Lucas, the longest version sa pasyon sa upat ka mga ebanghelista. Kining ebanghelyo karon mao ni ang kining pasyon karon mao ang labing hataas nga bersyon sa pasyon. Sa kataas niini tuguti ko sa pag-pinpoint og pipila ka mga hitabo nga mao'y hinungdan nga makapasabot nato nining selebrasyon sa Semana Santa. Sugad ni adto Miyerkules sa Badlis ug hangtod karon, ang gibalik-balik nga tema sa ato ang mga pamalandong mao ang pagbasol, paghinulsol sa mga sala o kining pagbag-o, conversion. Kung na may usa ka pulong nga kinahanglan mo pilit sa atong kasing-kasing o panumduman, kung na may pulong nga magpabilin nga atong bation sa atong mga kasing-kasing, niining panahon sa Kwaresma, way lain kundi ang conversion, pagkakabig, pagbag-o, pagdiya sa sala, o pag-usok. Mao ni ang mga pulong nga kanuyan natong madungog ug mao po ni ang ikalipay sa Dios. Tuguti ko pag-pinpoint og pila ka mga personalities nga in this long passion of Jesus, in this drama of the life of Jesus, na ay mga ginagmayng tipik nga wala tingali gi-emphasize sa Ebanghelyo, pero nindot siyang kuhaan og leksyon tungod kay it tells us about conversion. Una, Herodes o Pilato. They are elected. Pilate was appointed, Herodes was elected to lead a particular domain. Tungod kay ang Jerusalem, sakop man siya sa imperyo sa Roma, ang gipili nga Romanhong magdumala sa Jerusalem atong panahona si Pilato. Una sa laing bahin, sa laing probinsya, dili sakop sa Imperyong Romanhon ang usa ka Hudiyo nga si Herodes. Nag-away ni silang duha. Since Pilate assumed the post as highest official in Jerusalem, wa gyud ni sila magkauyo ni Herodes kasi ang kunpod nga siya mo'y highest person leading the entire Israel. They are fighting each other. They are commenting words to each other. Wa sila mag-uyon. Matod pa sa historya sa kinabuhi ni duha ka mga hari, dili gyud sila pwedeng tapuon. Dili din sila pwedeng usahon o usayon. Pero look, tanawa. Sa dihang si Kristo ana hapit mudawat sa iyang kamatayon. O sa dihang gipasa-pasa siya gikan ni Pilato ni Herodes, gikan ni Herodes balik ni Pilato. Unsay linya nga atong gadunggan ni adtong adlaw nagkahigala si Pilato ug Herodes through Jesus. Pinaagi ni Jesus. Two opposing political views, two opposing political principles. Through Jesus, they became friends. Pero it takes the life of Jesus. It takes the life of Jesus that these two opposing political parties become friends. That's the first reflection. In this season wherein we are trying to insist who is the best in a particular position, the best is to become friends. Wa gyud laing best kundili ang pagkahigala. Nabati tingali, di na ko ma-imagine sa gibati sa duha ka hari nga nagkahigala sila tungod ni Jesus. That's conversion. Ikaduha, ang kawatan. Duha ka kawatan, diin giapil og lansang ni Kristo. Duha ka makasasala nga nasaktan o nasaktan nga nanguha o mga dili maayo. Kauban ni Kristo ang gilansang sa krus. Kauban ni Kristo nga nagbitay sa krus. Ang usa ka kawatan taas ug tan-aw siyang kaugalingon
hingapil sa yangumo o pagbugal-bugal sa mga sundalo. Miingon kung hari ka, kung gamhanan ka kanaog diha, o iapil mi, luwas sa mi. Pero look at the other sinner. Ang gingon o ang maayong kawatan, the good thief, si Dimas. Miingon siya, ang atong silot, angay nato, apan kining tawhana, walay sala. O mihangyo siya ni Jesus, Ginoo, hinumdumi ko kung maghari ka na. Tanawa ang duha ka panlantaw, duha ka pagpapanabot. Ang usa nga kawatan nga si Istas, gustong mukanaog. Ang usa nga kawatan nga si Dimas, gustong musaka kauban ni Jesus. Another conversion, og si Kristo miingon, karon dayon, uban ka kanako sa paraiso. The conversion unexpected happened to the life of this good thief. While the other want to go down and return to the world, this good thief wanted to join Jesus in heaven. There is no best way to live but to live with Jesus in heaven. Way laing nindot na kasinatian, kundili ang mupuyo uban ni Jesus sa langit. Katapusan pamalandong, towards the end of the passion of Jesus, there was this soldier. They called themselves centurion. Di usa ka centurion nga gauban-uban ni Jesus. Apil nga ni bugal-bugal ni Jesus. Siya itong hintunon o bino magsilagulag suka. Pagsinggit ni Kristo, giuhaw ako. Apil sa ilang pagbugal-bugal, itubulan siya baso. Natuo si Kristo nga it was a water to ease his thirstiness. Pero apil sa pagbugal-bugal, katagaan suka. Sila gulang apdo o gipainom ni Kristo. Apil sa ilang pagbiyay-biyay sa hari sa mga Hudiyo. Upon towards the end of the passion, when Jesus died, sa katapusang bahin, niingon siya, tinuod gayon, nga siya maayong tao. Instant conversion in the life of this soldier, centurion, who is part of the insults, who is part in the betrayal, and even hurting Jesus physically. Pero human sa kamatayon ni Kristo, nakaamgo siya na si Kristo walay sala. Umatod pa sa saysay sa pasyon, nanguli sila na nagpamukpok sa ilang mga masingkasing. Nanguli sila na namamukpok sa ilang mga dughan, kaya nagbasol sila sa ilang gihimo. While not all of them went home knocking their hearts, but there are people, good people, witnessing the death of Jesus, realize they made a wrong decision in killing the Son of Man. Way laing nindot na kasinatian sa kinabuhi, kundili ang pagkaamgo sa atong sayo. Kining tulo ka mga personalidad, akong gihatag na pamalandong alang kanato, nga atong hambinon sa atong pagpanguli sa ato, o nilitibok simana sa Simana Santa. Way laing nindot na kinabuhi, way laing nindot na kasinatian sa kinabuhi, kundi ang mahisama ni Pilato Herodes na himong higala. Way laing nindot na kasinatian sa kinabuhi, kundi mahisama sa maayong kawatan na si Dimas, na mahisama o mahuban dito sa kahimayaan sa langit. Way laing nindot na kasinatian sa kinabuhi, kundi isama ni maong centurion na nakaamgo sa iyang sayo, hinguli nga namukpok sa iyang kasing-kasing. Conversion, only conversion makes Jesus happy. Ini panahon sa Kwaresma, ini panahon sa Simana Santa. Ingon kita nato sa Ginoo, Ginoo salamat na imo ming giluwas. Ug hinaot unta nga maong cross nga imong namatyan, magbag-o ka na. Amen.